Abay, welcome to my vlog. Amo niya tagday. Nas 4-5 na. Bunta. Nagmata na mo sila. Betul. Nagmata din sila day. Nagmata. Bulokas, hindi man ay karon pa makalimata dong. Iso ka dong ha. Welcome to my vlog again, guys. You don't know understand because you don't understand. Tulog din. Sila lagi panguha no. Ikuha ra nila. Uy, yo. Di mo na niyo. 20. Ayaw, yo. Marga po ni hatag daga po na mo. Ya pala din eh, nubra na na. Nga. Come to my vlog ha. Good. Murag sa English vlog ta sa. Machanita sa ako me. Ilaw. Nangahubog na gabi. Hindi pa nga natudot. Social distancing kaya madakpan ta. Kami nag-operate ako ba? Bantay na din sila din. Murag kang labanan kasi. Nakalimutan ko yung istorya ko. Pamut na to. Aw, kan alam mamira. Inaaway sila din ng dumot. Diling ko yun. Kakas ra mong galit mo. Eda gida kay 20. Kit 20. Oh, kanya ako. Ya kanya kay iya gida kay manghod din ni ko an 20. Ang birthday girl nga why birthday. So ko da kwarta. Hey, welcome to my guys. Welcome to my Hey vlog. Sa kanya ako. tinuod lang day guys, karon pa day ko dire. Ay guys, imuta pa mi. Pamay na 5. Sikap na mo katigalig. Bakat niya. Social distancing lang ta guys kay coronavirus. Coronavirus dayron guys. Virus at speaking of virus. Kita manahayag na Kubuhay pulin. Kitsipuling. Kitsipuling. Lingi si din na. Ha? Klaro. Kanina na. Sibuling. So guys, nandito nga pala tayo ngayon sa vlog ni Kisaroy Emongan. 20. So guys, welcome to hi guys. Pagmuta pa mi guys. So magana ra ta ba? May pick up sa mo kung manilita mo kay buta. Tigalig mo bakat niya. So unya na mo kita-kita guys kung magsugod na ta. Musa po. Ang kamera ni mo eh. Dito mo vlog ay lain ang kamera ni mo eh. So unya ta mag-vlog ha. Sige bye. A few inches later. Uy, get out inside. Get out inside. Labog baga kay. Subukan niyo. Pagsama mo eh. Ayaw mo pagsama mo eh. Oh, yes. Ano ayaw pagsama mo sama mo? Oh. Kuya ko sinila sa tamak-tamak ha. Tama lang. Ay lang, balaki. I love you guys. Social distancing. Social distancing. Guys. Guys. Guys, what's up? Sabak. Ang dito mo sir.
Sama-sama. Sama-sama. Wow! Advertising! Oh, sige, hatag mo. Hatag Everybody, let's sing happy birthday. Welcome to DJ. Everybody, let's put your hands up for YN team in Cambodia.
DJ Same and DJ MPD.